Hi guys, good morning. Welcome back again sa mong channel. Day. Kim. Dali na Kim. Before ko mag-shout out guys, patanawon sa muna dahil sa mga binalhin ni Gabriel buwak. Inan sa lugar ay. Naawanin jo guys. Ang gato ka kugihaghang palalabs. Guys, tanawa ginoo ko isa na ngibal hingi sipakan ni Zakari dia. Kay hanjo man gipalit og 150 sa apil ning mga kaning kuan-kuan nay mga saha. Zakari isa na ning sinipak kari ug kari. Palitan rag 150 pasti lang ginoo ko. Ti o baga jud. Agwanta na tada pinadaghan palitan rag 150. Na guys. Isa ning mga gibalhin ganina di mga sinipak ni karipod. Kari. May pamalhin. Dito ko sa merkado, karipod, may pangakanas manok. Na isa nang ipananam daris juta, gijuta na laman kay arang kakas og tambok og garis. Kanang ngani, sulanan. Hi sa nila day be. Hi guys. Ay labis limon na. Hi guys, anang ang nangita ni Kim dera si Kim, Elia Kim. Hi. Mana si Kim guys. Grabe tinanong ni Jaga kana na guys. Na tinanong maghang palawabs. Grabe. Ako na ipadapin na pa kawaton nga dun ang waka gud. Yay. May mga audience pa di Elia. Wow, grabe pa paga. Siya na all. Grabe naghana ni Jaga tinanong guys. Pa kawaton dyan na yung mga buwak pa na guys, pamalhin na mo kay unay manuroy dari mang malit aram mga bratuha raman sa apil pang mga saha paliton rag 150 na buang na samantalang ang kaning mga sidlanan mahal amo ito magbrato kamot na rin hanjuon lamag 150 sus ginoo ko ng luoy aron bugasan naman din padako dapat guys manguha pamigtai kin Tutas kelabangan? Ha? Tutas kelabangan. Buang. Guys. Kugihan sa Gabriel manguan guys. Mga arrange. Sisasay arrange rin kapoy ko. Nah, ano rin? Asa, kanang way koan? Di tambek. Maju hinunde na kay manaha na. O nanaha na nga di tambek. Ang kari ipadaplin rin pa. Kari mo ipadaplin dake. Kasabod. Bang. Asa man ni mo ikuan? Dari. Dinig mo kuan dinig. Na. Mamatay na pa. Mamatay na maintan. Na, kuy bunduton ra nas manghubog. Pas na nga tong buwak. Hehe. Mga audience pa, mga anak. Very good. Jadi kuda. Papanig ko anog ko an tambok ibutang ni Jess danas paso. Arag asol giding. Dia pa isa pa. Dali. Hawaday. Tonas lang to. Ha? Tonas lang kuya. Guys, shout out ko danhin nila ni Jacqueline ug Laudemir kahukom taga sa Davao City. Taga Davao City sila. Shout out ko ninyo diha day. Duang sa kinabuhing bulanon. Shout out ko nimo. Ug sa Occurrence family sa Dimiao, Bohol. Shout out ko ninyong tanan diha taga Dimiao. Unja si Bia J Darunday sa poblasyon Corilla. Shout out ko nimo day. Ug si Dayan Pugoy sa Alegria, Cordoba. Sa kanidapit si Bobot ini. Sa Banindapita. Ug ni Bicolano TV Vlog. Shout out ko nimo. O di man sa kasabot og Bisaya siguro. Shout out ako sa iyo. Bicolano TV Vlog. Ayan. Shout out na kita. Ug ni Gilsano Serenia. Hi ma'am. Shout out ko nimo ma'am nga naa karon sa Japan. Nga wan taga Matalon Liti. Si ma'am kanunay mag-watch na mo nga nasa Japan karon. Daghan kadtong salamat sa mga nag-watch na mo sa mga videos. Thank you kadto ninyo guys. Inyong pagtanaw. Ipay na ko kadto basta kita ko nga naipila ka buok mo tanaw sa mga videos guys. Daghang salamat ninyo guys. Inyong kanang pagtanaw, labi na sa mga nagpa-shoutout o sa katunga pa nagpa-shoutout diha. Ingalaman ko ninyo, comment laman mo diha. Thank you so much. Ihara ni isumpay na to sa mga videos gahapon. Tinga sa mo parehas sa tong
sanina gahapon na maganta tong isumpay sa kay taas naman sa tong baha. Na naman gilain. Guys, daghang salamat sa inyong kanon pag-view sa mga video guys. God bless inyong tanan. A few moments later. Ginlo may bulinaw guys. Bulinaw na kilawon. Kinilaw bulinaw. Na may bulinaw guys, maghinlog bulinaw kay kilawon. Kumbaga sa hinduan. Baliktad na uy. Sa dog. Dahil na magbukay. Ming, tumba na, Ming. Sa iro. Ani ani sa bulinawa na. Ani kilawon kaputiin. Hawa Ming, naunsa na ba nang ikaw na mahinudan ko sa kamera na buing na. Hawa, hinukog-ikog. Ming, Ming. tumba. Yan na may iring nagatong-atong guys. Samay ni iring nga ni, masok pasengan. Amo diha kuan bitaw munza. Kami ni bulinawa pa no. Ganun ba? Tungan na mo guys ang tortahan ag tunga. Mga bata ba? Batang matiguang. Bi, magbang kabi. Namin sa bulinawa kay. Ano sa biliin? Kotorta kay ko. Tortang bulinaw og kinilaw. Mga kilaw guys, panagsara. Di rin si kanunay. Kay daot. Guys, sapit na mahuman. Bulinaw. Bulinaw. Nakinilaw. Ang balik. Tanawag kaalagaan. Nanag atang na. Kinilaw. Bulinaw. Oo, Ming! Ginawa ko nag-iatang ng mga iring. Shhh! Tara mo, Ming, ikaw! Shhh! Hoy! Ginawa ko. Wala lagi. Itumba na sa kagwang ang silkon. Ito na, flowers. Guys. Wala ba ni? Uy, bakuan ka na ni. Iringas ni. Iringis. So, why ni mairing? Hoy! Nasa na ba? Ako na, Ming! Lagi mo na. Ako ba? Ag-ikog sa iring na naman nagpangkuas. Ginawa ko ni mga mananapan eh. Nandiyan na lagi eh. So, gadzay bugay. Mga salit. Dasi mag-ikog. Amira. Ano ito mag-ilaw? Sud. Sud. Tumpon ka, tumpon ka. Mana guys? Tapos na. Tunis iro ning o. Apa? Kanara ka? Ha? Ano lang ikaw? Ha? Ano lang? Oo, buwan ikaw. Yung galaon ng Kim Kim. Dara guys, ag nangita ni Kim Kim o ni Kim Kim. May nangita gahapon. Asa ko no Kim Kim. Kay kanunay ra ko no si Kin Kin. Dara Kim Kim dia. Tapos Kuya Gail gani. Ito. Simula. Hi guys. Good morning. Ako niya po niya. Inday bay day day. Maghugas ako sa kaha guys. Kay mga kung nagtortahan ng guban. Hugasan sa nagkaha kay magtorta mi. Yan na may itlog guys dia. Para torta. Nabuo yung itlog lang sa dia. Magtorta po mi. Para sa mga bata. Sagol na just one guys. Yung tortahay. Okay. Matagkuan ron. Ano man? Guys. Sagol sa tortang kuan. Bulinaw. Kapag bulinaw. Tanga ni namo kay katanga kinilaw. Tanga pang tortahay. Isang timplahan. Haloon og madyo guys aron lamiin. Ang butangan na mag ang palami. Ming Ming. Tungon rin na mag guys kay para kinilaw og katanga. Kinilaw nga bulinaw og tortang bulinaw. Ano naman ni?
Kaya sakto na yung pangkilaw. Mana. Okay, kaya guys, mara yung pang torta. Tortang buhay na ako. Mga bata, kung ganahan nila. Itong dugag video. Okay. Yan na guys. Magita nga ag tangag kilo, ang pangita nga tanga. Torta o kinilaw. Init na nakahapa. Na guys, torta, ag kari pang kinilaw. Mantika na to. Ha? Napamamantika na to. Tangay gamay harina. Tingli. Tangay gamay harina. Tapos inday. Mga paketan guys, inig maluto na. Okay guys, ready na ko para kinilaw. Sili, suka nga tuba. Char. Kari, kumutan panig tuba. Yung butangan uguan. Para pang pa di mabungkag ba. Na guys, lulod na gatang torta. Tortang bulinaw. Ha? Kaduhaan ni guys. Nada sa amin. Bali na gatang torta guys. Namin na pagod-pagod. Wow, lamig na. Luto na guys. Agamang tortang bulinaw o kinilaw. Char. Kana pa? Ano, muna katasan ako. Una na. Kung namin tataod. Mauta guys. Yeah. Sa magaw man. Ano ba sa magaw man? Torta o kinilaw. Kinilaw bulinaw. Mauta ninjo. Torta ang wala bang kapagod ang torta. Wala na eh. Mahaw. Heh. Yung sa sinta, duha nakakuan, duha nakaputahe. Torta o kinilaw. Magita nga agamang 60 pesos. Kaya para ang mga bata, pamahaw pa ni Udto. Hindi na sila mga kay busog pa man, nagikape man to ganina, o inang man to Milo. Nilupaan. Okay, guys. Una may pamahaw guys, kaya mga bata busog pa. Inang man to Milo ganina, upahan. Kaon tutupan. Mga dia, kinilaw o torta. Balik sa isinta, doon na kasi daan mo. Puro laman mo na. Lagi sa gulan, lawag itlog. Lagi. Mahutanin to. Ito guys, noon saan ko pagkaan ng cellphone. Nagtungko na ko na rin guys. Naman. Gato magkaon di video. Guys, no. Ang tanin to guys. Mm. Lami ang jambul na, wakay putiun. Di pala itong na isang itungon bitaw tinggahi. Putiun siya guys. Ano ba putiun? Nami tunggat magid man ni. Ko may ba? Dagkot ni. Dagkot eh. Dagko na katong gid da. Nalapay buhat guys. Maso dara sa mga lugar kay ag mga kuan may manuroy. Di namin mo adtog merkado. Magsusul ka sa dagsunan. Ang mga isda ray manuroy. Naman na lang panakpen. Ug nami ipangdakepay. Basta laman na kay kwartang ipukot, aw, isda na. Iyo. Sabi magwa kay kwartang ipukot, aw, di ka madakpan. Okay. Ina ka maghagog. Wala pamasahe ba? Daray pang agi-agi ra daray kuan. Ano ko ra kay. Para ang. Agi-hang agi-jang suka lemong masili. Guys. Grabing sili. Hana. Mag-uno day puli suka. Nanas gamay sila na nas dako. Wa dako. Nagiburo na ni jud dako. Wa na nangakuan na nga kanang sa nga nangalata na ag sili. Hang nakaago. Awal day hang buang. Expire naghang guys, uma kuan na day. Taas, no? Awa ming, ito mo. Duming. Hindi na tuan man din ron. Busog pa man kulog mga kabataan. Ano dia? Pag TV.
So guys, salamat sa inyong pagtanaw sa mong video guys. Bye. Diyan jo kalimti pag-subscribe, pag-like o pag-share char. Mo pag-share na po muna. Salamat ninyong tanan guys. Bye. Bye ti. Right. Ugma na pod. Salamat sa inyong kanunay pagtanaw guys sa mga videos. Diyan kalimti pag-like, share o pag-subscribe sa mong channel guys. Salamat. Bye.